Hindot jud kay nga ri guys, as in. Hindot jud kay adto mi musaka mi sa kanang nindot ubyo kuno sa babaw. Sumana ni Gib. Dili na dong, malakaw na to dong. Koto ko sa chinilas. Wow, kanindot sa tubig gid dire. Kugi ragi kuwang. Kugi og sabon, awa nagawas-awas libre. Kung say man laba dire gustong man laba. Libreng tubig. Asa ka ana, kusog kaayo. Hi guys. Na ang mga kauban mga mugtoy. Manura sa kulot sila. Nga diri mga kuan. Human sa uwan, nakalaag yun may kusuking uwan. Naman, nakita ko kung langgam. Dako kayo, namuha man yung lupad. Noon ni nga ni sudon. Doon naman dahil sa inyo day. Doon naman dahil sa... Ano man? Hay man? May iro. Adi man na mangunsang iro. Ay dagan mo ana mang aw-aw ram na. Oh, kalindot sa tubig. Kung hinlo pa na siya day, hindot kaya na day no? Ay, may iro. Hindi na mangunsa, oy. Beware of dogs lagi. Ay, magdagan ha. Nakangani, nakadong. Pila na. Ingon na. Beware of dogs. Malubatan tani kay na iro. Basta ay lagdagan. Hala, di lang managan ha. Hello, ay lang dagan. Di lang dyan mo dagan. Ano kadagan? Se! Na sige. Sige ka pwede mo na. Ibaba na kay gikapoy ko no nya nangita mig agianan nga way daghang iro. Eda mo kay iro. Ay nako, aso kanina pitagi ang way iro. Ay daghang agianan nga ri ko no. Amo lang ning sundon. And if there's a way, there's a will nabali. Ko man ni asa mang will ani dapit. Sa mabuang dako kay nga. Aw na de ko ni mabuo di ay. May hapon, tiyo. Ba day nga ri, uy? Ba't nga paling tungga kaya? Karon to ko ka nga ri. Magdali kay na naglukdo, bugat na ba na yung gilukdo? Na, naglukdo, labunon. Nagbidyo. Ay, nako, gisingot na dyan ko sa mungkuan, amuhang baktas. Ay, danga kay iro nga to, oy. Ay na, mahadlo ko. Nisong ang dako na. Na, daghan dyan ka ito, mga pito yun siya pakabuok. Aw, limat. Bitaw. Kami rin here. Duho kami duwa. Nala kanina ka na ba day ko andiri, uy. Hindot na ba niyo diri day, uy, daghang kay tubig. Wala kanindot nagtubig. Kanindot pa nilang tubig nga ri, uy. Kuman ni sila ikuan sa tubig diri. Kusog lang po nagtingkuan. Tinguan. Katong kanimig kusog sa man ni sarwasa. Dili. O kuan. Tubod lang. Ano kanindot ba, uy. Pero og ting-init po, hinay po. Apamihan man ni ngadto di ay sa kuan. Amua. Asa man agion di ay ngadto. Nakadagan-dagan ang pagtubig nga ri, uy. Kabunda pagtubig nga ri. Hoy, egg saba dong. Maligo ka dyan. Maligo. Wow, kanindot.
Kanindot ba, uy? Abunda kay sa tubig na rin. Ay! Nindot mang laba. Kanindot. Naman kayo nagtubod ba? Ilapasong. Dong, ito ilapasong. Pero kumukuan lang. Dong, asa man taagi dong. Wow. Nandiktoy. Yung bisa doon yung tubig. Ah, nga ba de? Kanindot ba, uy? Wow. Sa pasong? Ano sa pasong? Ha? Hindi. Nindot ba, uy? Dong, di naman day lapok, dong. Nindot na kagyanan, di na lapok. Ah, kanindot sa palibot. Nakatuod na gid mi sa gyanan kadugayan, guys. Nindot kayo? Nindot kayo. Wow. Hoy, tingnan iro ha? Hoy. Wow, kanin. Hoy, na iro oy. Hala. Kapoy lagsak ka. Ay, magdagan. Kanindot oy. Nalagi ko ang ato ng sa Palempino. Palang siya mahuman. Kanindot ba? Wow, kanindot. Wow, ganun. Jula, dito ta sa taas. Ano nga ito tas taas? Magpa-picture. Doon, gira na nga na sila Kishalin. Kanindot. Kami lulungat to. Oh, dito to sa ilaw ka Kishalin dati. Picture ko doon ha. Mag-tiktok ka. Hindi lang sa busugod raman daw na. Wow. Sin guys, nang kami sa tuktok ngayon yung may ano. Sugod na sa akong irong. Ay, dadig na. Mahalok, manggit ka daig pero. Lang gara kay Kanindot mawari ako. Palang siya mahuman. mo malagi po. Order daw swimming pool. Nangad to, pero wala pa dahil tubig. Dito mo nga mo. Hi! Hi! Taas kay nga swimming pool di mo ulo. Ay mao. Nadagi na. Musaw, manatabagsa ka diho. Ay, may isa. Wato, may nang wato. Naman ko nagyanan ko yun. Ito ay ko anong beauty ko. Turon. Oh, nakadi ay. Nakagib. Kapoy na among baby. Digid umusoko, baby sa. Guys, nandito na kami kasi Anami. Ah, gisingot na siya kong ayo. Gisikot na kong ayo. Ay. Kanindot ba? Uy. Tapos dito naklaro. Sa itong naklaro. Ito ay naku ano, nakankan. Nagis. Oh, kanindot eh. Klaro yung ormuk ay. Na. Worth it ang pagngari. Oy, kanindot ba ngari? Dong, mahog ka diya ha? Hoy, gib-gib. sa kanang nailang sang tama kay tagisuga pasuga. Hoy, hoy, ay mo paglabot ha? Mugo. Wow, kanindot ba ngari eh. Sabi ni kuya, dagan ka gamon ni. Pwede na damang nasuga man na. Maklaro ang marhin. Ha? Hoy, makuan mo hatag na tubig. Wow, gikabuhi ko. Wow.
Ang kanindot nga rin. Sige, sayaw. Kana, sige, fight. Nag-init na. Hindot yung kay nga rin guys, as in. Hindot yung kay, Yung picture ko ba? Bro, magmakos luto eh. Nami! Bye-bye! Nanguli nami. Another baktas na sad. Paugnat sa kusog. Doon, paghinay mo. Kay mga umod mo. Paghinay mo ha. Sige. Manghuli nami. Tamig lang agianan nga. Diretso karsada, di namin balik sa among giagian nga. Kay palugsong man to. Nantag kita aming agianan niya rin. Sige lang. Nagyanan dito. Ay, iuhaw mi sa mong Juan. Mong baktas, uhaw kayo. Ani minanginom kay dili open. Ngadto kay open. Open baka nabangon ha. Open ba? Masig iha gilaga. Kau day, inom day. Ako'y sunod doy. Ako'y sunod. Nasulipan ka. Nguniti day, opyon. Kamu inom ko day. Inaya day, nga di makan. Sakit ko sa ilong. Ano man yung gidakop? Isda good. Nada isda diha. Ang kajugang na isda. Isda nga po pilit. Uy, Hoy di akuan man na dong. Baki. Baki. Kana na kay gasapan ka din ha. Ang kay buho, ang kada buho kay na yung awas. Uy, bakit na doon mo pilit? Sana tana. Aba. Log me kay. Ngari ni agi sa mong giagi ang una nga daghang kay iro nya. Ingon man di ko no mamaag di. Ngari na mi kay duol raman. Lagi pa diri Nya. patay na agad. Ang iro. Aw nagdamig ka ng kahoy. Mamag. Narang iro ay. Ha? Di ba ko ulti pa? Oh. Ikaw. Patay. Ay mo pagdagan ha. Ay mo pagdagan. Oh, yan di kanay mo gaan. Armas te, waki Di armas. man kuno ni mangunsa. Armas. Panghapat ko. Andong na ikaw wala abi dong. Na idem dire ni. Akura. Ang buhulo. Ha di lagi na mangunsa to na. Akin. Ayaw lang pagara. Ay dong di na mangunsa dong. Ayaw dong. Ayaw ha. Dong. Wai iro dong. Ay mong dagan ha. Dali lang. Madila. Oo, ayaw mong dagan. Ay, nakalampos. Makalampos. Kinigira. Naimuhat ko si Roy. Wag. Ingsali. Dang. Ingsali kang imong kahoy dang. Ay, nakalingkawas kami. Pauli na gid mi. Salamat. Bye-bye.